First time na ko makaset up ani. Di ang forma. Unsa ka? Naman siya tukap sa sulod. Kobe. Set up mi og kaning kuan. Wala ko nag-expect nga inani ang itsura ani. Sige kuya. Kanyo tumpay dis. Kana tara. Isumpay ni. Kana i-straight na. Can you do it? Kana isumpay ni tanan. Dili, kana ra isa, kana ra isa. Dali itay ni. Kana mas straight siya. Ana ramang good oh, hali doon to. Yan ano ba isulod? Kana isa. Kanang isa daw kaya sulay. Ibutang nagiging. And how about this net? Sulod din mo siya diri oh. Diri o diri. First time na ko makaset up ani and it felt weird. Weird ang forma pero yatag ni. I think ano siya kay kuya na daw. Gigyan na ng net be. Diri din siya oh, ali kay. Sulod din mo siya diri. Ang duha? Oh. I think ang ibabaw mo kani. Ang ibabaw mo stretch. Dili man sakto ko. Diri di oh. Dili. No, sakto ka na. I want to see your daddy. Ha? Dili, dili. Hindi ako na po. Ini first one. When ang other one ko yun, Kita niya. Ito yun. Kuya, ganito sa kaya. Lulutong na. Tuyok ni. Batay. Ay, walo. Ay, butang mo na ito bato. Dili na butang bato na may peg. Pwede naman, bato. Put weight here man. Oh. Pura mo ni balon. No. Kabalo. Ah, may kon, no? Anak ay ko peg. Kay lag peg. Mami, di ba ako una ako ani, mami? Dili ko siya magulo. Kana. Mo ni peg. More pa kuya. Can I buy more chocolate? Can I buy? Hmm? No. Tara. Ito mong set up guys. One boy. Yan ang gamay pa nang gigamit ni Kim Kim.